Adjong adlaw ni jung tanan diha no, nakurat jud ko guys kay diha may nangayo sabay mga batan-en mga ulitaw nga bajong-bajong ba. Tupod pagabot nila mo ay paghuman nag-film sa mga accessories nga ang nadawat gikan sa TikTok. Mo to nagpaila sila sa istorya miing ana kay mao man dinig ni ani des aging adlaw kay nga jud lagi tabang kay kaning usa ka bata dani kanang nakaputi di nakakita nahap kuno ni si Ja kay napiskan kuno og humay pag abis nila o pag abis pa to og pag tracer. Ja karon kay di naman siya makakita kaadyo kanang aranang ka blurred kuno agid siyang tinan-awan nga jud lagi tabang na financially wa pa pud ko katabang karon kay bawa mamos amo ang sitwasyon nga tight budget mi karon kay ag si Tere lagi pud operahanan. Syempre mato ang giinan nga makaluwag-luwag gani ko or si Tere makaluwas gani si Tere dan jang sitwasyon karon tabang ko ni Jaba lagi nagmay. Amo to istorya mi. Sus kay naam day si Jay vlog pud mong niingon si nga magkuan na lamang kuno mi mag-uban na lamang ko mi si Jang vlog. Oto gakulab mi nang hagad si nga maglamaw kuno mi ang giinan wa ra pa koy lubi daari kay bag-ora pa kong salta daari nga naman si nga naa ko no si Jay ijaan ba to ijaan dari speakers. Mauto nga nakada sila og lubi. Aday pud say kauban nga mga bata gadya katong badji nga nagbarag ija tong inahan batan-en pag ijang inahan pero napoy daot sa mata murag kaliwat buti ni nila kay nako na pud manghud nga bata nga daot kuno pug mata. Wala man gud sila kwarta ba ikapa-check up ba para ma-check unta sa ophthalmologist ug unsay kinahanglan. Ingana ba si kinahanglan ra ni sila og sa amin kay nakaundang in taon og eskwela kay di naman makakita. Saan man nga di man siya makasabot na sa kuan kay di man kakita. Ing doon na kuno sila sa DSWD murag gitagaan ba to sila pila to 500 ra man kuno gihatag sa mo tong di man pud kaigo kay agpiliti palamandaan guys nabuwang na 200 pa dong 200 pa uli usaran na ka tawo di jud kaigo 500 gipalit na laman nila konsumo kay lisod man lagi pud sila ato nga galamaw na laman min kay di man lagi ko makalakaw at nuntas ila lami inta adto kuno kay na apoy mga kasuroy-suroyan ba di man ko makalakaw kay na may bata si undoy pud wa poy saktong pamati kay naigi pamati gi pamauwan an sa to si Tora sila sa kwarto ga pahuway ra pus undoy do lingkod-lingkod si Dalton kay magduwa naman ato sa playpen si undoy lagi lain lagi bati kay na sa gunsunan gud si Jagayed ja grabe ba jang kapuza ito nga dito mao siguro gi pamauwan ja baon sana aw colds na siguro pud grabe ra bagang purma karon kay madam kaadjog ang mga alahas pero mga accessories ra ni si Jagayes gikan sa TikTok kay nag-affiliate man lagi ko mao nang ang gigamit-gamit og moingon man sila nan tarnish kuno tanawon sila tag nan tarnish ba ni orde man ang gigamit-gamit pero wa pa ko din mag-video para sa TikTok kay asang gamiton lagi daan og na product mo abot asang gamiton daan ay ako maghimo og video kay arong realistic jud agato ang pag-review nalangan jud intaon kog limpyo daaring garon kay dugay man na stock daaris kabinit jagi agud-ud naman ni sanang bulinga kaadyo man ang dugay ko diri kumot-kuot kay lisod pa makakaon tag agud-ud ipoy sa mga agud-ud ila ding vlog guys sa FB ra dai ilang vlog wa sila vlog sa YouTube basta gilangan silang vlog kay Mike TV yan naluoy intaon ko silang sitwasyon pud ba kay duha or tulo ka bata sila nga di kakita na nga hapag mata jaw pa sila makaadto sa doktor kay kuwang lagi yung tawag ilang kwarta na ilang kwarta maigo ra mas konsumo sabi guys gisapot nang kadyo ko hapit daaring galon kay ara man jeng kagahi naman yung pilit grutos tumoy ang gikuot-kuot di man jud matangtang uy man nagkabulisod na ko dari kumuot hani pang ikuot daani gud abtan pa ko dari 10 years ayan ni mahinlo ning galonan ni wa kasi masudlan dari slamaw kay wa mo gud pila ang kasudlan daari pero sang kakugi og determinasyon hay salamat kinahuman ra gajud na limpyo ra gajud og ready na gajud ni sudlan sa ato ang lamaw limpyo ko daari kay sila dadto kay nagkuskus naman sila sa buteng wa pud mi pangkuskus ay ga magigamit inidura pa kutsara nakaputi mao na si Mike mao na agdaot og mata ja kay naka brown ni ja nang igagaw mo ko ni tig video ni ja tig tabang ni ja tig edit nga na tawag laman ang sangan nga along atong tay nagbarag-barag to nga naka green man siguro color na no color blind man biti ko ila nang inahan ja bata nagbarag-barag ijahan ang manghudaot kuno pud mata og nan sang hitabuan nganong ingana man ilahang mga mata nga mga bata pa man sila siguro dani hang duda na ni ilahan ning kaliwat kay gilang inahan na kuno pa glukoma ba to basta kay na mga daot ilahang mata ja kaning kang Mike na trigger kuno pud ni kay napiskan lagi kuno humay nagabis baton nagtracer basta kay nag-ani sila sa basak napiskan og humay dadto kuno nagsugod nga di na siya makakita nahap na jud siya mon guys ara bang gi-share jud istorya dan duha ka bata nga ning kalit nag-abot dari sang gipuy-an nga na naglamaw ra mi kalit dari nga ning hangjud sila na nga pwede ba lagi kuno gi-appeal ko nila silang vlog pre ako lagi pud nga maluluyon lagi po ko kaadyo imbis ang daghan ako buhaton alam gisit asay dagang gibuhat kay alam sila entaw pong gisabot kay uy lagi kaadyo na ning kamot itawon pug makasweldo silang vlog kay aro lagi pud itawon makapatambaw na jahang mata saan man lagi pud lisod naman rong panahon na kay di man para sa una nga ug makikulab kag daghang follower mo follow pud sila nimo karon magdepende na jud na sa imong content ato ang giingnan nga ilang content ilang jud tarengon kana jud pinahapnig ja lami pag ilang content kay lahi nagpanahon karon kay ang tanang tawo vlogger na so mo stand out jud karon naglami og content gako bitaw stagnant bitaw pag ang mga followers wa kadyo mo daghan ba kay wa mapukoy klarong content pud kay wa man lagi pud na gi-focusan jud kadyo ang pag-vlog
vlog wa man jud ko ingon og naghimo jud ko content nga na para mag-share ang daily life activities. Mao na nga wa ka jud pud mo daghan nagang followers karong panahon naman gud kay nang lagad jud daghan mga content mo stand out jud. Nga na kay grabe na vlogger na halos tanang tawo karon daghan na mga idea nga na dapat na imuha nga kanang mo stand out jud sa lagi og magsalig kas kulab-kulab awa gihapon kay posible mahitabo na kana ra pang videohan mo ay tanawon. Diya, magunsa magimuhang mga sunod nga content nga imuhang mga hinimo wa na puy mo tan-aw kay naanad ra sila na kay kulab-kulab mo hanggi na sila paningkamot mo nga inyong content mo stand out gud sa crowd. Diya syempre no, di jud kalimtan nga magampo sa Ginoo pangaduon sa Ginoo kay bisag unsa na tagtumbling lagi balik-balik jud nang istoryahan ni. Bisag unsaan pa nato ka talented ka skillful kakugihan og wa jay panalangin sa Ginoo di gihapon kay nakoy kaila grabing kugihan na kaadyo. Grabe ka adjong ka talented skillful pero wa gyapon nagkamangyapos kalisod kay ngano wa man panalangin sa Ginoo. So ang Ginoo ra gid nasayod sa tanan. Mo nang di kita makalimot sa pagsampit kay og arang ka bright at ang saligan ug atang kakugihan daghan may mga bright, daghan pa yung mga kugihan. Pero ngano wa man gyapon masinso. Wa gyapon panalangin. Daghan pa yung mga buga-buga, mga balanggana ra pod, mga balak-balak nga matinga na lamang ta oy. Successful man kay ngano ning sampit man sa Ginoo. So manang giingon din nila nga magampo jud kanunay ug sa tanang mga vlogger nga nag-start karon tanaw dinhi video. Adyo kaliptin ninyo ng pagampo kay mo ni number 1 dapat ninyo ang buhaton. Eh syempre usahay lagi guilty mapukod ana na panahon nga makalimot man ta sa tangang pagampo kay sobras ka kapoy, sobras kalingaw na to. Malipadan ka jud ta mabitor ang usahay tagaan pud tag problema kay ug sobrahan pud tas ka malipadan makalimot pud tag sampit man tagaan pud tag problema kay aron makanana na pud ka kay sa panahon sa imong kalisdanan na man sa Ginoo nimo. Kay may mga Ginoo tabangin taon ko kay grabe ra jud ang lisura. Asa na bukudan ni katunong o na Ginoo nimo mo nang usahay. Di ka magunang nagdaotan nganong naa kay mga problema nganong nay mga ingana kay para mapadiu ka sa Ginoo nang adyo ka feel bad og nay mga problema ingana kay Ginoo na naglambing nimo kay wa na buti nimo tagad-tagara wa na buti nimo apansin wa na buti kay simba-simba nang Ginoo nagpapansin na nimo awa di ka na ano kanija. So man dapat sa panahon sa kalipay panahon sa kasakit na ada nang Ginoo nato kanunay dapat kay aron di tatagag kasakit pirmi kay og masakit ta kay mamay itong isampit Ginoo tabangi ko og malipad jud ta wa man pod na sige ra mag-inom lagi pagtuba lagi pod anyway mga kagay so much for that tagaho alam man makagay nga enjoy pud silang suportahan kay basig malingaw pud mo sa ilahang mga content kay naa man sila gipang post nga content ba suportahay lamang pud ninyo ang ilahang page agnan sa ilang page kay Mike TV ang ibutang diri sa screen para makakita pud mo sa ilahang mga content basig malingaw mo makatabang mo daning bata kay makapatambal sa iyang mata kay nagampo dyan niya nga ma-monetize siya ba kay aron makapatambaw pud siya ano to magtiwas na to sa ang lamawa may ice ug way condense matuningan ako palit sa kaw ang itagag kwarta papalit dito sa ibabaw kay nami tindahan dito sa ibabaw sus kaning uwan bitaw na timing pagkaadyo imbes kay gipang uhaw mi kay arang inita ganina maglamaw kuno mining uwan na hinuon pero bisag ni uwan grabe gyapong inita guys. So paglakaw nila nangipus-ipus ko daris ang kusina sala naman kay gamay ra man ni kaadyo lagi ang gipuy-an kay si dato nila nagkalat mo nang halapong gipus-ipus dari kay ari ra lang misud kay ning silib naman dato ning uwa naman madyo nang dari misud kay plastada gamang pagpangaan diri unja madyo mag nay condense sa ibabaw kay usahay lagi pud mawad-an kay sityo ra man lagi ri ang magipuy-an lisod dari mga malit ug mga unsada na mo nang lami jud mag-stock kanang mamalit bitaw merkado kay medyo mahal-mahal pag tinda dari kay sityo naman lagi magsakay pa maghabal-habal atog merkado mamiliti mo nang naa na pay tubo jud nga dako-dako. Kung naagyapon ka diri ning tan-aw nga 8 minutes naman ta grabe solid follower gid kang Florami daghan ka adtong salamat. Anyway, share din nga video mga kagahi kay nakoy hatag anja agatong mga sharer, mga follower, mga liker, tig comment mo ang piliin pero di lagi pud tanan mamili ra ko kanang kinaaktiban kanang kusog gid mo share bitaw nako video ja. Kusog mo tan-aw di pud pwede mo share jud tan-awon kay murag masyado ban hinungguran na madyo pa injong tan-awon ja. Ay mo share kay murag dako nagtabang mo to mamili ko na ko ipanghatag diri mga product bitaw nga gipang padana nga dina maato og gamit ang ipanghatag ganja mamili ra ko actually naa na ko mga natagaan di laman na ma-post kay makalimot mo kog picture inig deliver nga na makalimot mo kog picture so og kuan og active liker ka active follower active share kay nga na usa ka sa ang matagaan anja comment laman diha kay mamili ra ko si Juang comment okay ba kani mga products ni mga beauty products mga sabon mga ingana basta kay daghan ka ng mga product nga nadawat bitaw nga di na gid na maato sayang man pagkaadyo og asa di mo pa na magamit mo abot ang panahon mo expire kay di na maapas mo na halal maipanghatag sa mga suod na ang mga followers nga kanang sige jud bitaw og share kanang hangtod karon yung support gyapon sugod pa sa una pila mata ka tuig dari 5 years naman nagjagaw-jaw dari sa Facebook kanang naa gyapon basta kay mamili ra ko tara nga yung comment kay mamili ko sa comment og kinsay ang matagaan na ni ja ayo pa nidyo kalimti og suporta sila Mike TV kay arong makapasar pud sila silang kuan Facebook page kay nanginahanglan lagi intaon pud ni sila panginabuhian so mara to mga kagay ha syempre sa mga bag-o nga ning tanaw sa ang video og bago pa diri adyo kalimti og follow ja
react, share, inga na karang maapil ka sa sunod na nga giveaway kay so ayang pwedeng mga product na lang tapon og nagapiot-piot dari. Madyo na nga na lamang ihatag kay ro mapuslan pa. By the way, adyo mo katuo og naaga ni mo chat ninyo nga ako si Florami mo hatag ko ni mga na di na ako gang gamiton og chat ninyo kanira nga hit me page hati manina ninyo kay daghan na ilad.